Confirm na yung manok diri. Happy lang manok dira. Hindi sa dako pagyud. Tulo kabuk manok. Pero tempabe. Matay sa sige na itong pangwag manok sa silingan. Mura naman kog napulaan. Napulaan man ka. Ngumama niya itong dating gawi. Dating gawi nga. Ngingig naman kasi pangwag manok sa silingan. Uy, nako'y gusto. Buhaton ba nga kauban ka? Unsa man na? Sus, kung kabalo lang jud ka, Clayte, gusto na jud kay nako ni buhaton sa imuha pero maulaw lang jud ko ba? Sus, karon ta ka mauwaw. Unsa ganina? Kung tahay bi kung makaibalo ka, sure ka nga dili ka malain sa kuha. Unsa man na nang makahibaw kung wa ka mag-ingon ako? Unsa gali na? Promise sa lagi nga di ka malain. Unsa man na pagkahibaw kung di ka musulti? Basta pag-promise sa lagi. O sige, promise na. Di jud ka malain ha. Di lagi. Sure jud ka. Sure gyud. Tinggo rin sa kamot bi. Pikas. Pati ka may gusto pangandoy na ko ni atos tagalibunan. Oh no! Palingilingi sa bibis ni tao diri ah. Asa naman ta? Ha? Basta kuyog ra sa kuwas kalibunan ta. Tara. Tempa. Kini kalibunan ni. Unsa may buhaton na to diri sa kalibunan? Basta uban lang sa ako. Tara pa. Siguro ni diri abay. Magansa man ta diri. Ay nasiglik sa tanawa sa drabing nabay tao. Hadlok na kayo diri. Dahil sa dali istorya bakit ba sinasaktan ito? Kasi hindi makakita sa ito ha. Lingi-lingi dira nabay tao. Wala, uy, tanawa, tanaw palibot, wala. Dulong na kayo no. Pwede na siguro diri maghubo na ko. Saman ka? Maghubo na ko. Nanagupak man ka? Tanda pa man ka. Uy mo niya kung pasabutin mo. Basig malain ka ba? Di na ako makaya. Kahubuon na kay ko. Please, karoon lang jud ni. Mupo na ko ha. Aw, sige, maghubupad ka? Ano maghubo man ka? Naghubo man ka. Magunsa balitas kasagbutan. Na! Tigbantay ra ka dira. Kay malibang ko diri ha. Ikaw kung malibang ka. Basta pangitag pwesto ni mo dira ha. Sige na. Na, abi ra pag kog mag-unsa ta. Excited ra ba jud ko kayo. Tapos minsan nang nahuna ni mo perting hugawa. Gusto rin ikaw banon kay kalibangon kayo kuya. Malibang na ko ha. Bali ng pisto kay nalibangan na ako ni diri ah. Ikaw Clayte, unsa excited? Gara-gara ka. Uli dito ah. Uli. Ikaw pod. Manyakis ka. Oo! Tilaway na ako ah. Tilaway na ako ah. Clayte, dali uli na ta. Ikaw man, malibang yung manunta ako ba? Iba siya mo, tayo sa kuya.